Lami ba sa pagang pamati ni gaan-gaan yang hilot ko pero nagsinaw-sinaw na ang uwil. Ilis na ko kay. May uwan man gawas. Mo pagkaji pagtuwak sa uwan, ara ko sa uwan ganina, madyo na pagka nakainib-inib mga tanong tanawan ni jug buwak guys so. Na. Lami ra ba na jag mao pay pagbuwak pero karon mura na jag nga dag na. Sa awa am depod kadyo yung makahumid, mura magkusugod ka na buto-buto magsiin. Mura am depod makahumid sa juta. Panpan! Kamusta ka Panpan? Kabang! Kamusta ikaw kabang-kabang? Mingaw ka na no? Kitiw na dyan ikog. May isda. May isda. Ano ba nang palit na naman tag-isda ganina? Uy, kisa ba rin manok na eh? Dami mga manok na eh. Kisa man eh. Galing po din ni ate isagol sa kamunggay. Beng! Aribahan na to, Beng! Tara na! Luoy man, gamay pa man. Bagong passion fruit oh. Nagipakatay na bagong passion fruit. Ang passion fruit na rin bagadas nagitangtang ni nanay kay dahay napaakag banakan dito sa unahan na impas intawag bata. Luoy intawag tong bata kay na matay laman taong to si Ja. Grade 1 ba to tinuwa pa? Mura grade 1, grade 3 na da ito or grade 2 mga yan nasayang nga lagi kinabuhis bata among res banakan. Beng nga nagi mo hang tangkog. Kato natanga kanto nga napaakan man idang bugan. Napaakan jabugan taman. Magsama ko dadun. Wa kan haglag man to si Jag kasabaan. Ibang bata lagi. Pero og nagsaba to dajon di gyapon kaabot nay. Kay ladyo man ta sa antibinom na may antibinom sa ubay pero kuan lagi pod day kana nay. Bisan pag na antibinom na ka 50-50 gyapon ka. Di ba ka-provide ka lang kadalo sa baka hatag antibinom? Lagi mo jud na. Anong kwarta sa gobyerno? Ta may daghang antibinom kuno sa alabang ti. Ha? Tapos alabang daghang antibinom dapat darin tanay kuan sa bukid kay naman darig mga kingkubra og mga ugahipon. Pao na ako na ipadada ni gagbayra. Gagmayra ko no tag pila-pila ra bahin-bahinon pud. Mao lagi. Arin ta lami jud ang tagod nga kana mga antibinom sa mga langa, mga mananap ba aris bukid. Kay naa ba jud darig has darig mga kuyaw. Kay sa syudad nam kani maghas-has sa syudad kasagaran baksan ra man nga sawa ra man. Di magkadyo na, delikado. Ang delikado na po sa wag mapaakan kakaragrahin, haitang ngipon. Maghipog silutso. Mao nay makakuan pero di lang makamatay lang la. Pero possible nga matitanus or ma-infected og samad pero at least di jud kay ingag mamatay. Bing no. Daya man kamunggay gas ang mga ani nga sangagon. Ano to? Sangagon. Ang law mi kamunggay kay ako ganina pag abot dari kabuhi gadyo nga ini nga nadyo padung na ko magpanik atak nadyo gani kay dahi gipainom sila nan. Hani man to ni gipainom ni mo na nay rakumin. Nay. Rakumin to imong gipainom na ha. Hani man to. Nga naabtik magang kuto-kuto na wa man agad ang mura naman dyan suksuk na asid dari kay agalang gisubag nga bantag ahang paboritong goodbye head kay bawa na mo goodbye head nga di man sus di ba sila pag nga na naisuka pa to krabing asli magi butangan kasi bitang himo-himo na musuka nga magibutang ahos og vinegar ahos og vinegar ahos og sili ara naman jeng lami jarang asli man naman kaadjog suka kay tuba man to. Grabe nang higup-higup nga na aklami ako jugod bayid. Sos pag managkaunwa na. Ihapdos na maghang kuto-kuto. Ang acid naman di pwede pasulabi pag acid. Ano naman yung magsug alar lami asud ang nanay. Uy, grabe. Pabo. Pabo. Ya. Pabo ba? Pabuad-buad. Atang bitos na gani naglabas labas nga ata na mo kuno pajet mo kuno hasan pagkaratan pa tong bingbing Jarang kasanat mo na nalabot ay. What if na crush? kami lari taga bukid kami ray makarelate dani nga mga sud ani maghuwat ra mi kakaan naglabas og nay musuroy kay lali man kag moato kag lungsod pliti sa pagkagatus wa na sud anan ta to mana maghuwat ta mig suroy sitinta na wa na mo ko nakahabal-habal kay yung patod mo kay unggoy uy kamahal na ba di ay 50 pa man to kuha na di ay ni 120 na di ay balikan agi nabuing na Paano po nila? oo nang sabi pangitas mga tao dari di kuha trami darig na imo hato darig labas manuroy da pakuratan pa jud tasan bing hindi gani wa kabuhi ato kabuhi pa to Warakas kasud kami ang saya nga po to ako kakita po ko ito yung gipakaratan na Bidyuhan mo itong ate isa. duwi lang man jud wa masuko ano may sagulan ning kamong gabing araghan naman imong kamong gabing mutuk ano pud kanang karaghan Pajas.
Nasaan man eh? Sunuban? Ako dyan. Ah. Nay, mista ka na ita. Tingning. Ano na yung mista? Happy pista ron. Tele. Mista ta. Bubliro eh, pista yung bubliro. Awa di ay. Hmm. Gawin rin ta kamong gabi. April. Hindi man. Abril mo te. Ang kanang San Vicente. Asing Sa una dyan sa mamista pa ko. Tabunan ko, purtahan na ng Dilmonte. CR. Lagi. Namistas diskuhan ba? Nanisko. Nisko mo ko rin to. Huwag ko kasulay pamista po. Wow, di minita mang birthday. Nga, gamay rang tao kay birthday ra. Kasi kaninin bulingaw. dami kami. Bulang hoy. Hala na, bulinaw. Nanay, sure ka na. Ininunan ko rin. Guys, ininunan ko rin bulinaw. Pero raputi ko mo tuo. Ang nagmatsara. Mura magtao-to ni. Maging garawan na matakto. Pitaw, lami nuna. Hindi ko mong doy hapitan ay. Hingin na to kapitan ko na dyan. Nalangan, uwanan mo ka sila. Akong tumkarkagulog. Tapos, kandihay. Magpagbagulan to. Radyo amon po. Lagi, lagi, kay sayang. Naman ko mga suki si mama dito. Kang mama ko din kandihay, mabini. Nanis mga kung sa una bang panahon. Sige na mag-takes. Sige, nag-takes nga. Nanay, bago lagi kay uwan mo palit. Lutong nga tao dito kayo mo, ilang pangita pa. Hindi ko ana lang, undoy. Sunod ba? Beng, saan pag-ingkib ag beauty queen? Nga. Sample, beauty queen ni kay ilong pa imo tilutot eh. Ang nabuntas. Pasta magka-switch ay. Ag nauwaw, Beng, nauwaw ka nang giagda kunuhay, giagdag ka ni. Beng, dai snack Beng. Da nauwaw ka. Pero arkatasan na nimo unja. Nauwaw ko na kadya. Ajo naman ka awaw dai. Nakakan laman dia dai. Da mo to ni hungit na lamang ka pero nauwaw gyapon ka sa pormas naong. Wow, nga na. Girarang katasan na dito ka adyo no. Sumangil ra. Ja kanina pod unsa pay naong sa kanang bagag naong nga gihukaran sa nga pagkaan Beng nga na ja ipatilawan ta gihurot. Unsa man? Nay bagag naong nga wan yung pagkanan Beng, da snack Beng. Salini basa Beng ag tagi da Beng. Ora makhut do na pila naman yung kagta pero wer. Nabita pa nga na no, mga personality no. Asa man karat tutanan? Nakuan ako kanang naikuan ra ka kanang neutral. Ansa may pormas neutral ra ni. Beng pang-snack Beng oh. Salamat iha. Tagsing ko na Beng. Di paninglan ka. Kay kwarta. May kwarta sa utang. Ansa may mong palusot? Awa manday lami. Iluwa. Awa manday lami. Nga na ka. Kay pabayron mo ka. Di nalaman kay lami. Iluwa. Nawawan. Lami ba lagi pod? Nagkabuhi da ni andar na pod. Mating nang murang maghaglo kumukaon. Gamay ra kare. Karang saging laman ay kay lami mo saging na buong kog kamuti. Kan kog lami man ning saging gay ito istas kamuti. Ay, doon yung pangipon ng mga bunga ng pormag buwak o karnaba. Nawa pa mabukan. Di ba? Hindi pang ipangipo. Bituon ko na to. Ha? Bituon. Ito? Tambok mo to buitir. Hindi na pangalan mo. Masama ko dapit. Dato kagting ubay, dagat to. Dapling. Mutubo na daw mga dapling dagat. Pero dako to. Bituon yung gamay dako to siya nga bunga. Tambok mo to buitir. Ha? Kuha na. Kuha na. Ngayon mas tatay na nga nag kub mo na din mo magbaybay. Nga. Kuha na dyan doon na dito. Tuan Di ba mo. nga na may baybayan ng ilang daanan, tamagawan. Magawan. Bisig na nagiduglain ay kanang tamontabon man. Apa na eh. Tika pa. Ala, pangaan mo. Ngalong giniwang naman ko na mo. Iyaan na may ipang TV dani. Iyan na mo. Pangaan lagi, aron day maagi pang TV na. Mapatay hungit. Tatay daghan magi ka tatay. Oo, nagadya mo lawas. Lagi ko yan. Tambok na ako sa isa. Tambok ka no. Diyan iyaan nga ako tag pang TV. Ang sabi kayo resulta sa X-ray. TV di ay. Okay man. Karaoke. Karaoke lagi kuan. Karaoke. Imo nay, serious imo nay. Isa mo, kasit imo bing. Aga na sa mo nay. Ha? Beach is. Beach sa mo. Katatay itong karaoke ni dyan daan ah. Di ko ang katatay. Radio ra nang hija. Radio ra ganigi mo. Result sa imong X-ray. Yung XP ko Luisa. Agi mo leksyan.
Karaoke. Bumbu radio. Nae mo. Ikuti ali. Man, sa pagkabing-bing kay kasit. Kasit ka mo, Bing? Yan, nagitubot-tubot naman na mo, Bing. Ang sama na. First line, tara Ano, lagi na. Asa mo na. Alabi daw ko. Iso sa bubo. Para lang taas. Antuwa nga na. Iso sa bubo lagi para lang Ano taas. parang ito man na magagabing. Mura mag-una. Arang lagi ano. Dira. Gitilawan mo kay labi. Yee!